Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw at the same time nagsaulog sab kita karon sa piyesta ni San Timoteo ug ni San Tito, mauni ang mga helpers gyud ni San Pablo sa iyang misyon. Iya na ning giisip nga pamilya kining duha. Mauna'y giingon nato mga igsuon nga mga dili paryente, mga dili kadugo, pero ang ilang pagtabang nato sobra pa sa pagka kadugo. Okay ra man na mga igsuon, pero at the same time ato pong hinumduman nga ang atong biological family, ato ng pamilya. Dili unta ta mangitag rason nga masakitan ganita sa pamilya, moingon dayon ta nga dito na lang ko sa akong mga amigo, kay musabot pa sila nako. Mga igsuon, dili pud unta ta mahimong source of discouragement ba? Magdasigay unta ta sa usag-usa diha sa pamilya. Mga igsuon, kung naapatay mahimo bitaw sa pamilya, bawion nato. Kung nasayop ta, mangayot tagpasaylo. Kung nay nakasala, pasayloon. Kanang palambuon ba nato ang relasyon sa pamilya gyud nato ba? Kaysa ending baya, sa kay haba-haba man ang prosesyon sa simbahan ang atong ulian gihapon ra baya, ang pamilya ra baya gyud gihapon ang musalo nato, musabot nato kung magkaapi kita. Abi ninyo nasakitan bi ko magunahon na nga kanang magmisa bitaw kog patay. Dayon tunga-tunga sa misa, muhalog ang anak din, ma, pasaylo ako ma, kay sa buhi pa ka nagpabuyag ko nimo. Makaingon ko, nganong karon pa man? Muna maigsuon, ayaw kabalaka. Ayaw kabalaka. Naapa kay pamilya, dili pa ulihi ang tanan. Daghan pa tang mahimo. Okay? God bless.